Nagpapahanan daw to guys. Ayan. Arangkahin si Bibi. Mura naman si Poo. Good morning guys. Mamu po miss amang sikwa. Si Pader mo yung manungkit. Kumbat si Pader. Uy, hala. Ang nagkaan naman di ay. Guys. Dali ara. Uy, pilar ka adlaw. Nagka naman. Wala nang rumbabit na saging. Hala. Angay nagatong kuan pa. Kuhit nga nay karit. Kuhit nga nay karit. Sige, lubag laman. Kabuta laman. Basin dong mabahog. Kana na, yan na. Ang problema dyan maputol. Sayang. Yes no. Oh, dapat guys, kaya man nila ujon. Wala ujon nila sa papagabril. Salin ko na ng isa pa. Kaya ujon na ito sang hapon. Iyaw, doon may suga. Mato naman kuros sila pura may karoon tataod. Pwenta pagmanag pang laba guys. Sa mga labherner, ni agas man ito hanggang ng dos kadlawon. Ginabasan na matagakan ta kadiha. Kaya tagak ko naman. Agara jud ako ra kat mi. Uy, si. Hala, putol maka. Aw. Niti. Ni dake guys or dabong para sa kaadyo, nagkeun naman dyan sa sikwaha. Paano? Napanay dabong ito na, lagubo na. Bali makaha. Bali ay. Tama all. Buhi lagi na. Na guys, makabuok. Nagke. Agad to gikuha na nito. Ginawa nito. Dapat guys, nanay bungag amang kubasa. Mazula man yung tao ni buhi ni dia. Sina guys. Hangi butangan og laki nga buwak. Nga naman kuno pakilagan kuno kay raw mabuhi. Agaban pa asa magaban. Tagsaray isang buwak. Pwede makabunga ni dia. Buhi na maka ni. Halahan yung butangan og laki pa. Mabuhi na ni. Dapat guys, duha ka buok na isang bunga. Mazula man tao mga buhi ni mga kubasaan ni. Mara to duha ra. Meron na muloy Tuloy ada ni isang ibutang. Ito may nito guys, mamupumis ang mga batong. Okay. Hala, naghanag bunga rin guys. Bisayang batong. Di na gajud makaharbis na gajud din tao. Makalauoy nag mga person na. Wow. Binta sa kay kuan tag-ason no. Pag-asin nagbuon pero orang naghanag bunga kaso guys tanawa hala grabig bunga grasyahan ka din tawag mga bunga gagmatoy paraman pero mga sunod adlaw dani fights na ni so hala okay ka adso hala pagadiha hala kaya kuhang papagabril tanaw ko pasi mong kuha pa nagbisaya nga batong guys agkari di ni siya bisaya kay tag-asman ha Tagalog mga Tagalog nga kuan guys batong. Di mo nagsidling ni Ate Josephine. Hindi ka nag-Texas ng sidlinga guys. Salamat ka sa hatag na Ate Josephine. Diag mong batong titag-as, buyag. Ya, Di pa. Halar lami ka jo na tag-as ka jo ti. Itaas ni mo. Ha? Taas pa na. Di apa? Pero pa. Pikas. Tapos pikas? Tadri. Hala, oy. Lami ka jo guys no. Nga ni makapupo na tas atang hinagaan. Maro lami ka jo daghan. Maka inspired ba mga nanam na putag utro na ni nanam na po na utro guys ano pa nantam na naroon na po mag-andan na ba uy naulian man dahil palizang papagabril ibisukot man dito sang adlaw manok ha? Wala mo bulawig manok na ito isuga hagdan na namuwak na wak pa uy sana all na po may new batong na respikas guys Hoy, di apa di daghan darhi. Daghag udlot o daghan ni bunga, abi ko udlot. Nalami ra ba na isang udlot utanan guys kanina. Hala, grabe kasi taong daghan nagbuwak na to guys. Hala. Daghan nagbuwak. Di ba ni utanon? Kani isang udlot, pwede man na utanon.
Guys, no, kanitang udlot po niya sa utanon. Oh. Pwede bitaw. Ala, naghana ka adjog buwak. Rasyahan ka sa din taon nagbatong. Ala. Yapod. Di ako bagong tanong guys kani. May upo. Mali jay upo guys kanina. May upo dani. Haragan pakatadon daris kuan. Labat kanina. Upo. Or naghana ka jug buwak guys. Sunod adlaw na naghana natang maharbis dani. Naghana ta dani mahigop nga. Nilaw uy. Syaro. Ara baga ka jug isang kuan. Sobras katambek. Ang kaso ka baga isang dahon. Lami atang mautan pa ng dahon kay sabsabon baga man. Yes no. Oh, di ba? Di ana libre nagutanon. Grabe ga. Ha? At least na namin wala uwi guys no. Oh. Kuan pa na alukbati na, ni udlot pa ah. Kaya rong kuan. Ay laudon, bayulit nga alukbati man ang itanom na na. Bana guys, nakautan amis among gulay, mong tanom na pikas bay. Ana jud basta magkugi ako. Nagud tay agi. Nagud tay mautan guys no. Ata mawala oy, libre law udon. Ta, libre na law udon pa Gabriel. Sa man bago nimong? Sa man tondan? Toy lakatan guys, bagon tayo ng Papa Gabriel. Hilig man sa tanom-tanom good. Ato daw lakatan. Ikaw. May mul ato nako. Free na sila laudo nandiya. Hala, skin, wa ako nagtubig. Ay, salamat ni agas na dyan din tao ko mga tubig guys. Ako pa yung pagnaman uglaban, ibalik din sa agas. Madun tao budit. So na ni, dyan taon wadaanin sa tubig. Kay grabing bangaha. Pastilan. Wait, tubig dari. Diyan na ni agas na dyan, balik na. Wala buti sa putag nagpaagas dani. Dani ba? Oh, adobo kanok. Nama pa yung pahuman ng paglaba. Tapod. At least nahay-hay na. Matunak po rin tataod. Matunak ko sila po rin tataod guys. Takya! Ha? Si Lia na ito nagduwa. Nas bibi guys. Mananigligo. Mananigligo among batang kamay. Dia guys. Lamig na isang katong. Winnie the Pooh. Buyang mas bibi. Ay, lirat na magmata. Luwera ba ni guys? Kaya dugay ni di makadiding promi. Tindis no? Tindis ni sa di kadidi ni bibi. Aw ni promi di ni sa kadidis at ngaw. Didi ran si sa chupon. Ay kaluot. Alam mo katingag na puti-puti. Kaya mga butangan og facean ang katong isang mga bungang singot na lagi mga out man nararo usag kinautan kay ingan-ingan ra man ingan-ingan ra bisa kinautan di man kay ingan na di man pareha na ta ngupkop di ka mao mga out lagi di ba tuod sa asal katuod toka tindis ni di intawon ka didis isang inahan first year karon lawan no. Kaya si Prami na masagi inam tambaw para sa danggan. Arang isagang tambala kay 700 pila to 50. 750 mg. 750 mg graming taasan na guys jara. Arang isagan mga rati. Ay klase dito stand dito sa pwede. Kana di na pwede. Ibawalan sa doktor, ningan ang doktor ni jangan di sa kuno pa di sa bibi. Sigihan naman ni jag pagawa sa gatas arong naghuman ni jag inam stambaw balik nas bibig inam si jang gatas bibi gatas ulit sleep sigihan naman ang piso pagawasan ba tapos undoy tig inam tapos undoy tig tilok di man hugaw healthy hinuna guys no gilamian mas undoy sa gatas. Iya, nagdaan sa hangin, humana po pa. Lamig po no guys. No lamig sa dinon po kay tamis-tamis nga parat-parat. Katong ija plurami na lamay pait-pait kay ang tambaw. Mo nang ang si bibi di sa pa didiin ni ja. Likay sa ba kay parasitis bata. Yes no, ay mga Winnie the Pooh, ra kahimas. Winnie the Pooh na ra ba kuno ni? Buyag-buyag na guys na.
Agamang Dalton. Behave ba ni? Na, behave talo. Yes, no. Mag-ipon. Nakaw meron na tumira to sa ijaan kaya to manghambot si bibig at ngaw. Mangambos sa mi datok at ngaw karon. Ato meron. Kita kits ra tadad to guys. Teng ubanan si Bibi Dalton aro makasuso to sa jang ante iban. Ayan guys, nagdaan na may isang diaper, nagbawon mi, napisa ni ng baby, nadari. Nakari isang wipe, sugi isang hapin sa punot. Kaya malibang nami trapo. Ayan guys. Tuog pa mag-amang sir, dun. Ay, boss, di ay boss. Tuog pag amang boss. Baby boss. Yung baby buyag, uy. Buyag-buyag. Batang gamay. Nene guys. Yan namin si Jang Lula ni Bibi. Ya. Ala. Nagkubog man niya. Nagkubog. Tanaw, kurma. Tutot. Naman na panungkab na tos. Susus isang auntie. Nungkab na susus isang auntie. Bata pang bati dia. Nagabihib ka azo. Daw ni Bibi. Si Bibi Dalia o si Bibi Dalton. Mga di lagi ni gano'n. Dalia o si Dalton. Dalia. Daldal. Mga daldal. Si Dalia o si Dalton. Si Dalton. Si Dalton. Dalton dari guys. Ijang Lula Sungay. Sungay na ko na guys. Naman misbay sa isang Lula. Lula ni Undoy. Sungay na to be. Sungay. Lula. Ungay. Hello guys. Sarang nang gwapahang Dalton niya. Ano to gwapa nanay? Nanay buwag ang Dalton niya. Daltoni. Si Daltoni na. Daltonia nih guys, si Daltonia. Nah, nagpapahanan Daltonia, saya. Arang kahimu si Bibi, mura naman si Pu. Kasi majimbo bi. Gamato yung majimbo. Arang kahimu siya. Guys. Si majimbo. Hai mga tiyo, mga tiya. Nindo taghang bunga, tiya. Bapong masakdanan guys, susus. Kasada man dari susus. Hai mga tiyo, mga tiya. Arang himus na humari aba. Arang himus na hari ya. Arang himus ka ajo, buyag. Sarang misteris. Pantaw guys, narila. Kasaw daman dali sa ubos, highway. Narimi. Dalton niya nakaroon be. Si Dalton niya. Naligan guys, di ka Dalton. Si Dalton niya nani. Wala yung mga remembrance be, yung mga videos. Kita kasi mga remembrance ni sa nakang tiya. Sina anak pang baji, gibet ang anak buah kagdanggan, mana marimar. Nah guys, marang marimar gamatoy kaya arang himo sa marimar. Dalia, si Dalia. Adi Dalton nih, si Daltonia. Si Daltonia. Si Daltonia. Sakdan lagi. Daltonnya. Katuog na yung tao sa Dalton. Guys. May dara makadili siya sa isang auntie Ivan. Parang ibutangan dari kali. Tubi. Buyag na May katuog sa mga Daltoni. Daltoni. Hindi na mi guys, na miss. Bye. Happy
Planas bibi, ikapoy. Hindi namin nanguli na may dari. Baka makatulog si bibi taron. Kisnak na rin, so kisnak. Kuya. Kisnak, saki. Saki. Kisnak na. Kisnak na mangga. Mangga kiss. Mangga kiss. Tuh, pas bibi dah. Alam malamig sang to. Mani jang mamaron ya. Mani jang inahan Didi. Katawa. Katawa sempo. Katawa ang batang gamato. Erang kahimos yan. Ang palibat-libat man.